karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Lula's boy. Pero nakatultol siya sa akong damgo! Iya ko kikulata sa akong damgo! Kasakit! Sakto po ka sa pangisip si Jessa. Nurse! Moro to, akong tuyo sa pasyente. Si Jo gyud ang iyang gitudlo. Pero ngano niingon mo siya nga sa damgo siya gikulata? Oh, kalibog. Mga sarbita na kalibgan sa mga pulis, bro. Gi-check man ang CCTV sa kwarto ni Jessa. Ug sa tibok bay, wa magyataw nga nagkasuod sa ila, yan ang mga orasa. Mismo mga katabang miingon nga wala laing tao sa bay. Ug sayo nga natuog si Jessa gabi. Ug nakurat na lang kuno sila nga nagsyagit kuno kini. Nangayo pakitabang pagkakadlawon. Unya bunog ng naong. Di sa ko makatuo nga niadto si Jo sa ila. In the first place, wa mahibaw si Jo asa siya napuyo. Aw, uy. Imposible man kaya na iyang gisulti. Ang mas imposible mao ang iyang giingon nga sa damgo siya gikulata ni Jo. Unsa? May power si Jo nga makasud sa iyang damgo. Murag asoy ni Gulyat. Bro, wa ka matarog ang utok anang Jessa? Hisos! Unsa gud taon ning hitabua? Mao lagi lola, makalibog kayo. O niya, uwa pangitaa si Jo sa mga pulis. Oh, anong pangitaon man? Aw hinoon, bisan tingali ang mga pulis makaingon gyud nga may tililing si Jessa. May tililing. Or, yarang binuhatan ang mga bunog siyang naong. Ha kana. Maunay dako kaayong posibilidad. Pero, nganong iya man ang buhaton, lola? Pasakitan niya ang kaugalingon para pagpasangil kan Jo? Wa na lang sa dunta siya miingon nga sa damgo siya gikulata. Yan na lang untang gipasangil nga gisuol siya ni Jo sa iyong kwarto. Pastilan, Mateo. Kanang utok ni Jessa ba? Wa na gyud lagi na magkadimao, no? Wa na mahilo na ng iyang panghuna-huna. Di na siya kamao o say sakto o unsay dili. Pero, lola, kinahanglan nga makita na gyud si Jo. Kay tingalig sa umaabot ng mga adlaw. Ako na sa nang matililing ini. Unsa? Ah, Oh, kisa man na. Simon. Hello, bro. Bro, may nakaspat sa motor ni Jo. Ha? Asa dapit, bro? Asa dapit? Mangita lang di kong laing kapuyan, Kanang doon ka parkingan sa motor. Lisod kayo nga magsigira ng balhin-balhin. Peligros tuwing. Peligrosan nga. Makitaan sa mga nangita na ko. Kung doon naman. Doon na bukod kayo nangita na ko. Maragwa man tingali. Nagdahom sa taon ko. Murag pahoy. Yay, na sa nanuktok. Ipabalhin na sa to akong motor ba? Ay, saan naman sa to na ko i-parking, Kadiyot! Boss, pwede... Oh, Jo. Jo, ayaw na taon tugos ba, ha? Ayaw na gyud itaon pagbiya na mo. Maluoy itaon ka. Okay. Di ka pugson. Kundi pa yung kaganahan makig-ulit yung kabubuton ni Mateo. Basta kay isaad na ako nga di ka na mulakaw.
Dili na ko ni mo biyaan. Tanawa ragod ko, nihugo na ko. Kay di maguganahan nga mukaon. Sorry ka, Ayola. Nakasako ni mo. Ato'y kaso, nagkasabot ra ko ni mo. Pero muhang ulagon in taon ko. Ayaw na taon pagbiya, Jo. Dili ka lang. Aba, Pero, akong ingnon si Mateo. Magbuwag lang una mong kwarto. Sakitas to gani. Nabalik na tuod siya. Pero di na ako makaduol niya. Mura na siya klaing tao. Pero ang tuso na rin ako. Ang importante nga niya na siya. At least ako na siya makita. Musakripisyo lang una ko. good night, La. Ato na ko sa akong kwarto, La. Sige, Jo. Muagi na siya din eh. Magpasaripot ko mayo. Labing siguro. Mulingi siya sa mong kwarto. Imposibleng dili. Huwag siya mulingi. Bisan pagpasiplat na lang. Huwag. Ingon na nabday kadako ang iyang kapungot na ko. Ingon na nabday. Salamat. Salamat ka, wag yung ko makalingi sa among kwarto sa una. Pero nganong kalit mang nisakit ang akong dukan. Nganong kahilakon man ko. Nganong man. Niyan ako sa akong kwarto. Ablihing gate. Mula ka ko. Oh. Ilak lang inigawas na ko. Di na ko ani matog. Sa may imong kibuhat na ko. Ganong naatik pa ko ni mo. Nadagi ko sa mga bulatik. Iyara kong gipahimuslan. Huwa siya pagbati na ako. Huwa. Bro, daghan na magkagdainom. Sagdi lang ko, bro. Gusto ko maglumos. Maglumos. Sabi na kung ba-okay na ka nga nabalik na si Jo. Murag misambot na noon. Bro, Lagid kistugan, bro. Naatod siya, pero igo na lang ko sa pagtanaw. Di na gali ko halos makastorya niya. Si Lola ray iyang istoryahan, bro. Ako, mura lang uwa niya makita. saan matakakas pagtabang sa? Okay na niya, bro. Ngayon mo kong ikuyugan karon. Mula bay na sa tingali eh. Tinuod kina mga panultihon nga ang kinabuhi parang gulong. Up and down ang kinabuhi. No? Grabe na gikayo mo kahapi ato mga panahon na. Pero karon, pasti lang, suya kay ko kaniad to eh. Grabe mo ka-sweet. Pero sa kalit lang. Has kang. Unfair man din ako, bro. Ganun di ba ko di paminahon? Ganun iya mo kong gi-judge? Ay, ikaw rin miingon nga mula bayran eh. Tagay na siya gigong panahon ko. Mausap na na iyang huna-huna. Ay, sa palabi. Uy. Matag. Yabag naman eh. Palabi, uy. Tingalig, maunsa ka. Kalma na good. Ay, palabi. Naunsa man ko. Di man ko makatuka. Ilak lang. Di na ko mapauli. Asa man di siya matuka. Kinsa may ang kauban karon.
Ngano na gunahuna man ko niya. Ngano na hasol naman sad ko. Bahala siya. Matuog ko. Kinahanglan makatuog ko. Tuad ay sakundo si Mateo. Dito siya gidani mon kagabi gikan sila nag-inom. Jo? Okay rala. Ayaw ka bala ka. Ah, Wala problema na ako. pwede nga imo na akong paminaon. Nahibaw ko, human akong sultiin Makaingon ka gid tingali nga, siyempre. May pagkakiling yun ko nga to ni Mateo. Bali mo dapig yun ko niya ba kay ako man siyang apo. Pero sultihan ta ka. Ang akong pagtagad o pagbati nimo, wa na'y kalainan kang Mateo. Dili plastic ang akong pagtagad nimo, isip akong apo. Ambot kon may pagduda ka ba ni ini? Aron nimong masabtan ang tanan. Mubalik ta ni adtong adlaw dito sa mall. Kadtong adlaw nga milakaw ka, ug wa na mobalik. Kung atong sabton pag-ayo, gara-gara ramang gyud tong kang Mateo. Pero, adi sag ko makabasol nimo kung nimo tong seryosohon. Sakto tingali ka, Lola. Pero sa pagkakaroon, maglisod pa ko. Musulti lang ko tinuod la, ha? Kung dili pa tungod nimo, dili na magyud ko mabalik pa din, Ay, uwa na bagyo di ay kay pagbati kang Mateo. Parang kahi ko, Jo. Kay nisulti ka man nga, way pagbati si Mateo nimo. Nga kalingawan lang ang iyang pagtanaw nimo. Ikaw, wa ba sabde kay pagbati niya? Unsa man da itong mga panahon sa inyong panaguban? Lola, dili man ko bahin sa pagbati. Bahin man ko sa pagsalik. Ngano? Giluiban ka ba di ay ni Mateo? Sorry, Lola. Ayaw lang kalain sa ako mga gisulti, Jo, ha? Okay, Rala. Nakasabot ako. Kuan lang tingali. Ako lang sa yung klaruhon ang akong kaugalingon. Usa lang ang akong ikapaniguro ni Jo. Mahal ka kaayo ni Mateo. Mahal ka gyud kaayo niya. Nainanawag di mo lang, Tubagan ang una. Ako dahil silpon. Ay, si Mon man hello, Mon! Unsa? Ginoo ko! Dadaan lang tingali siya sa ospital! Dadaan lang siya, Mon! Ato na kita makita dito! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!